Gawas nga mitabag ang mga personnel sa Talisay City Police sa nagpadayong clearing and recovery operations sa Dakbayan nga grabing apektado sa lunop tungod sa bagyong Tino, gipasalig ni Police Lieutenant Colonel Homobono Sayon, hepe sa Talisay City Police, nga magpabilin ang kahapsay ug kalinaw sa Dakbayan, ilabi na ning Christmas season. Sunod-sunod nga mga simulation exercise sama sa insidente sa kawat, hostage ug uban pa ang gihimo karon sa Talisay City Police. Kini aron pagsusi sa katakos ug abdik sa mga responding police. Kanunay ang pagrekurida nga gihimo nga pagpahinumdum sa publiko aron kalikayan nga mapahimos ang mapimuslanon ug mga adunay daotang tinguha. Samtang mga force multipliers ug ubang ahensya ang gipakigtagbuan na usab ni Sayon aron mutabang sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw. Simulation exercises is for example, ang atong himo katong hostage taking, mga unattended baggage, robbery hold-up, active shooter. This is part of the kining programa sa PNP. Aron na tanang mga units sa PNP mahimong ka na adunay ka nang makaingon nga operational readiness to answer the calls kung naamay mga panghitabo.